The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Timothy 2:5 says, For there is one God, and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. Philippians 2:8, Our Lord Jesus Christ as a man humbled himself and became obedient unto death, even death on the cross. The Word of God also says, The foxes have holes, and the birds of the air have nests, but the Son of Man hath not where to lay his head. Jeremiah 29:13, You will seek me and find me, if you seek me with all your heart. Proverbs 3:5 and 6, Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Matthew 6:33, Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Matthew 7:13 and 14, Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow, and the way is hard that leads to life. Only few find it. John 3:5-7, Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. Marvel not that I said unto thee, Ye must be born again. Sa dili pa kita magkapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, atong gamito na karon ang atong naandan nga paagi nga kita mapunan sa Espiritu Santo. This is God's protocol that we have to follow using the principle of 1 John 1:9 nga nagaingon, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Excuse me. Panalang kanimo dili pa magtotoo, wala ka pa may kaluwasan, giagda ka, gidapit ka sa paggamit na ng imong free will, aron ikaw makahimos labing may nung danong desisyon nga imong mahimos tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo sa makausap pa. Ining napita karon aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat nining grasya nga imong gihatag kanamo nga
among pahimuslan kining higayuna sa pagtuon sa imong mga kamatuoran. Salamat to Dios ning among Bible study. Inaot nga kining among pagatunan karon mahimong panalangin sa among kinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga kaigsuonan diyan ni Kristo, atong mga subscribers o kaninyo mga higala kon mao pay pagsuway ninyo ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, then welcome kaninyo. Giabi-abi kamong tanan, padayon kita sa atong gibiyaan kagahapon nga pagtuon og aniya pa kita niining atong tunanan nga giuluhan og the mark of a true believer in Christ. Og ato namang gitunan ang kapid-an na ka mga real keys of success in life nga kini maingon nato nga subtopic nining atong main topic, which is the mark of a true believer in Christ. Okay? So, ato ipadayon karon. Kagahapon atong gibiyaan nga leksyon mao kadtong ikanapulo na nga real key of success in life. Atong gihisgutan kining ikanapulo ang kinahanglan atong isugid ang matag sala nga atong gibuhat in a particular day. Every day kining atong pagbuhat, not only every day, every moment nga kita makasala, we have to confess, we have to homologeo, mo kana ang Grigong pulong sa pag sugid sa atong mga sala. Kay itong giingon kanimo nga flush them out, flush all our sins out of our life. Muna gitawag na to rebound o pag sugid sa atong mga sala. So that is covered by 1 John 1:9. Nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Okay. Kay sa panahon God nga mubuhat ani unya anaron na nato ang atong kaugalingon nga sa higayon gyud every time kita makabuhat og sala, dayon gyud nato humulugay sugid gyud nato ngadto sa Dios aron kita mahibalik ngadto sa atong pakigambitay sa Dios o sa pagpuno sa Espiritu Santo kanato. Okay? So this is the process. Ibaw naman tanini. Okay, mo na ikanapulo. Adto tas ikanapulo sa 11th real key of success in life. Nagaingon kini, rest in the Lord. Pahuway diha sa Ginoo. Kay kini, actually God, this is the faith rest life. Kung sabot pasabot, kung baro na ito sa Binisaya kini, pagtuo kini nga nagadala, kinabuhi kini nga may pagtuo nga nagdala og pahuway. Faith, rest, life. So mo na nga kita'y guideline ini, itawag na to kini og Operation CTR. Unsa man kini. Operation CTR, ang C, claim a promise. T, think of what God can do to your problem. Think. Okay? So gamitan nimo kana sa hustong pangisip. Think. Ug ang R, relax, because God is in control. Mao kani ang
agenda niining kinabuhi nga may pagtuo nga nagadala og pahulay. The faith, rest, life. Mao na, rest in the Lord. Pahuway diha sa Ginoo. Ana diha gyud ang magkuyog naman na sila imong pagpahuway, hayahay, hanoy, unsa na kay kalipay. Kanang kalipay sulod nun. Okay? It's inner. Kaya magkara sa Dios. Sabot ka? Sumo ka na ang ika-11. Kadto ta karon sa ika-12. Maintain humility. Batasana ang imong pagbaton sa pagkamapausanon. Unsa ingan sa laingan sa humility. I'm just testing you. What's the other name for humility? The answer is grace orientation. Nahiluna ka na gyud sa grasya. Okay? Dili kay nahiluna kundi hanas ka na nakay pagka doctrinally smart bahin sa grasya. Now, of course, wag luna ang pagpasigarbo o pagkamapaytason diha kanimo kay that's the opposite of humility, right? Kay ato manusab kini gibase kini sa prinsipyo nga ginagaingon sa English, the way up is the way down. Ang sabot pasabot. Ang paagi paingon sa taas, anhi magsugod sa ubos natural. The way up is the way down. Of course, ana magsugod sa ubos. Okay? Now, you have to acknowledge that everything you are and you have in life, dili ka takos. Huwag ka takos, dili ka angayan. You don't deserve, you don't earn, nor work for. You see, kay grasya man. You have to acknowledge that. Kinahanglan ang kuno nimo kana, mailhan nimo kana, nga ang tanan bahin kanimo og tanan nga anaa kanimo sa kinabuhi, wa kay pagkaangayan, dili ka takos, ug wa nimo na paningkamuti kay grasya man. So mo na padayon sa imong baton og pagkamapawsanon. Okay? Adto na ta karon sa ika-13. Let's go to the 13th. Apan sa di pa kita mo tukbil niini, bahin ni ika-13. Doon na nasagkoy mga punto sa doktrina. Isingit da kinig labas sa imong panumduman. Okay? Kini may bahin manggihapon kini of course sa atong main subject, the mark of a true believer in Christ. Now, di man na nato kakitang mga magtuto matag usa ka nato, every believer ana ay tumong nga kabutonon sa niini nga itong panahon. Asa man tang face, kay ang plano sa Diyos na bahin mas tulo ka faces, tulo ka hugna. Hugna uno, phase 1, kaning kaluwasan, salvation. Unsa may phase 2, hugna numero 2, ang magtutuo din sa panahon, believer in time. Naman niya kita karon. Now, kita nga niya nining atong panahon karon. Matag usa ka natong magtutuo. Aduna kitay tumong o kabutonon nga mao ang, well, of course, kining kabutonon atong abuton o atong tumong nasud kini sa protocol nga plano sa Dios. Unsa man, it is spiritual maturity.
This is our common goal. Common. Alang ka na itong tanan nga mga magtutuo. Natay kabutonon. Humanta maluwas. Pasugdon ta sa pag-unsa. Kanang pahimutang sa itong kaugalingon. Ni ining maong tumong. Kaya di man kakabot niya ng atong tumong kung dili kita musunod sa unsay pamaagi sa Dios o protokol o pahimangno tambag kanang paagi sa Dios, you see. So every believer has a goal to achieve in phase 2 of God's protocol plan, which is spiritual maturity. Kung nasayod na po ka nga, kining maong ang-ang, of course, atong tawag ang-ang stage. That's the stage of a believer's capacity for life. Mao na ka ng ang-ang, na siya katakos sa pagkinabuhi. Dili ang kay sa pagkinabuhi, kundi sa paghingugma, sa pagkalipay, or pagdawat o mga panalangin. So this is the stage of a believer's capacity for life, for love, for happiness, and for blessings. He has capacity for life. Be it katalagman ba o kalampusan ba o kanang kauswagan ba, you see, be it in adversity or prosperity. Tagingon ni Pablo, be it I am abased or abound, kaya nako. Dili pa ka gusto ka nang masinati nimo kana kung makabot na yun nimo ang espirituhan ng paghamtong. You see? Kaya kanang maong ang kanang kinabuhi sa maong magtutuong nakakabot na niya na iyan ang masinati ang mabulukon, kulbahinam, thrilling, exciting, fantastic, fabulous, unsa pa? Sophisticated, fabulous, fantastic, exciting nga panghinabuhi. Nga naman. Tungod kay kanunay man siyang giyahan sa prinsipyo sa Dios nga na diya sa Salmo 1 ngadto sa 3. Unsa man atong kutloon na pud ni. Kaya basig nakalimot na po ka. Psalm 1, chapter 1, verses 1 to 3. Verse 1, siya nag-giingon ka na sa English, Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. Mano versikulo 1. Versikulo 2, but his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. Versikulo 3, he is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does, prospers. Ayaw na nakalimti, kining Salmo 1 nga 3. Mao na nga, masinati na sa maong magtutong, nagkabot na espirituano paghamtong ang kinabuhing thrilling, exciting, kulbahina, mabulukon, sa pa mga positive description ini. Manes Pablo mingon siya, Suway lagi. Di ka makasinati ni kundili ka magtubo niya sa pulong sa na nga. Nibalik na po lagi ang kabililhon lagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. If you really want to achieve, to attain this kind of life, di ka magmahim sa ato pa mauni ka ng pamaagi sa Dios, nagtuon tas pamaagi sa Dios unsaon nato mahimong unsa mananaog mga overcomers
Kay kini nga itong gipangisgutan, these are things that concern the mark of a believer, in the true believer in Jesus Christ. So, the other reason nga no, nga kining maong ang sa kinabuhi becomes fabulous, fantastic, exciting, mao kini. Tungod kay kanang maong ang where a believer is kanang iya na karong gi naabot. He is now as good as God is good. Ato maning gibalik-balik, di ba? Ato nasad ning sublion. Di na gyud na nimo makalimtan. Inikabot na nato niya ng maong ang. We are as good as God is good. Lahi ning pagkasulti nga as good as God. Dili. Imposible man na. Di man ta makahimo niyan. We cannot. Unsa man nimo nang pagkabuot sa una-una paagi sa Dios, dili. Na sa Isaiah 55:8 and 9. Dili malupigan ang Dios. Apan sa diha nga makakabot na ta, makatungtong na ta nining maong ang that particular stage of spiritual maturity, then we are now declared as we are as good as God is good. Kaya nga naman, munta na katingali. How or why? Because it is in that stage where a believer is free. Wala na siya gitinir nga mga sala sa huna-huna, sala sa dila, sala sa buhat, wala. He is free from sin and evil. O gawas pa, niya he is now walking by faith. Pinagis pagtuo. Walking in truth. Pinagis kamatuoran. Walking in the light. Naon sa maning light din eh. It's Bible doctrine. Pulong sa Dios. Kaya nga naman, mutanan sa ko. Tungod kay ang iyang huna-huna, ang iyang frontal lobe, nga gitawag sa Grigong pulong nga, kardia, na lukop na kinispulo sa Dios, is already saturated with the Word of God. So, na okupado na siya sa pulong sa Dios. Kaya okupado naman siya sa pulong sa Dios, na okupado na siya sa persona ni Ginoong Jesucristo. Kita nimo? Kapan nga naman? Nga mo man iyang nasinati na, tungod kay kini siyang maong magtotoo na malagi siya magpuyo diya sa power sphere ang iya sa Dios. Gitawag na itong operational divine sphere. Nga diin, anaa ang sulod nun nga gahom, kalig-on, kanang stability, strength, sulod nun nga kalipay, o kanang pag-unsay ubang synonym nining joy, ang imong kanang pahimulos. You have inner happiness and joy. Kini plus H niya, kaya maning joy sa Dios. So he has inner happiness, joy, and besides, kinabuhi na siya totally as unto the Lord and living in the light of eternity. Muna. Kay, klaro naman niya nga dili naman siya tagakalibutan. We are in this world, but we are not of this world. Muna di man ina. So, ato na pong hinumduman kadtong ipatukod lagi sa Dios kanato ingon nga mga magtotoo kining gitawag natong dakbalay, edification complex of the soul. Now, by the way, kining maong dakbalay niya sa sulod nato sa kalag, okay? This is what we call edification complex of the soul. Nga ang foundation gini of course si Ginoong Jesucristo, pinagis pagpuno sa Espiritu Santo kanato. Unya ang una yung ang
atong tukuron mo kanang gitawag og grace orientation. Nga kita mahiluna na sa grasya. Maumol gyud ta diha sa grasya. Muna unang ang ikaduha, atong pagka-master na gyud. We master the details of life. Master. Unsa may binisayag master? Iba agalon. Ang servant, unsa man? Ang servant, ulipon. Di ba? Okay, mo ni ikaduhang ang mastery of the details of life. O ako ka naman ang kanang hatagan og mga listahan nitong may tungod sa mga details of life. Unsa ba yung mga details of course, tanang mga butang nimo you own and you have. Imong asawa o imong bangbana, imong mga anak, imong mga negosyo, imong trabaho, imong panghitas kinabuhi. Mo gani mga na kay mga kabtangan, mga sakyanan, mga kabilin diha sa depositos, bangko, all of this. These are details of life. Apan, dili ka na ulipon nila. Ambot pasabot, dili sila yung nagakontrol diha nimo. Ikaw mo yung nagakontrol. Mo nang ikaduhang ang gitawag og mastery of the details of life. Ikaw mo yung agalon. Ikaw mo yung magada control, magadumala. Dili kay sila yung mudumala nimo. Sila ni mudumala nimo, ang mga detalye sa kinabuhi may mudumala nimo, then ulipon lang yung kanila na magsige lang ka muna, napamanday akong paliton. Unsa ba akong paliton, ha? Kini. Gusto ko niyan, gusto ko niyon. Nanagingon nila. So, na, ikaw, ulipon. But karon nagtukod tagang ang niining edification complex of the soul nga mahimo unta ikaw mo'y agalon magakontrol sa details of life. Kasabot ka ba? Okay. So sabtagi na mo ni ikaduha. Ikatulungang ang mo na kinigitawag na to relax mental attitude. Kini imong pagtagad na karon, imong batasan na karon, imong kinaiya karon, ana kay hayahay nga pangunahuna. Hayahay, relax God. There is no more tension, no more pressure. Kay relax na lang ka. Kini ang atong tukuron din sa atong edification complex of the soul. Mo na ikatulong ang relax mental attitude. Di pa gusto niya na mo, sinati niya na hala ayahay hanoy kanang gaan ang imong pangunahuna. Mo na iging relax mental attitude. Mo na ikatulo. Unsa may kaupat? Okay. Anto ta si kaupat nga ang mo ni gitawag na to category love. 3 categories. Tulo ka kanang matang sa gugma. Ang nag-unag yun ni category 1 is love of God or love for God. Okay? Mao gyud ang Dios mo unahon gyud atos paghigugma. Mao ni category 1, love for God. Okay. Unsa man nato pag ugma nining maong gugma? Pagtuon na mao ni atong gibuhat. Sige tagtuon, katon, pagtuo, paggabit sa pulong sa Dios. Di ba niya? Studying God's Word is one thing, but believing and applying is another thing. Mabitan ang pulong sa Diyos atong gikutlo ganiya nga be doers of the Word, not only hearers, deceiving yourself kung kutog ka sa pagpaminaw. Okay?
So ingon na ma-develop kini nga atong gugma sa Dios. So category 1, love is love for God. Ikadua, category 2 is love for right man, right woman. Okay? Gugma sa tukmang asawa, tukmang babae o tukmang lalaki. Right man, right woman, category. Muna ikadua. Ikatulo, category, love for all mankind. Ang atong gugma, ang ato sa tanan nga isig katao. Mao kanay gitawag RMA po na. Is the relaxed mental attitude or grace orientation. Kaya mo kanay kaupat. Nga ato ta si kalima. Ikalima na mao na inner happiness plus H. Kaya kining maong kalipayahan ni sa Dios. Ato nagyong masinati, masaluhan ang matuod nga matang sa kalipay. Sulod nun ra na. Inner. Iya kini sa Dios. Mao nang ikalimang ang niining dakmalay. Edification complex of the soul. In short, kining maong magtutuo nga nakatukod na niining edification complex of the soul is a unsa winner na mananaog gyud siya. He is a winner, he is an overcomer. Kaya ngano, padayon gyud siya, kanunay gyud siyang nagapunting ra gyud sa iyang kanang huna-huna sa iyang, he just fixing his eyes toward the goal. Iya lang yung gi-focus nganto sa iyang tumong. Philippians 3:14 sa gingon, I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Na kini siyang mao magtotoo. He fixes his eyes toward the goal with persistency and perseverance. Pagkamalahutayon, pagkamakugihon, masigihon. Okay? Tungod kay he fully knows and he is aware sa tulo ka mga ang usab sa paglaom. Ang Grigong pulong sa paglaom is elpis. ELPIS. Sa in English, hope. So, aware gyud siya. Kanunay gyud siyang maalinggaton, sakto ba Bisaya? He fully knows and is aware nining tulo ka mga ang sa paglaom. Paglaom siyang kinabuhi. And that is why puno kini siya sa paglaom. He is full of hope. Confidence. That's the synonym of hope, di ba? Confidence. Hope, hope, hope. So, he is always persistent. Kanang malahutayon in his spiritual growth. Pagtubo. Pinagi sa every day nga pagtuon sa Dios through the daily intake of Bible doctrine. Di magsilbi lagi og siniman na lang o sa gana lang di mo. Di magsilbi ka na. So, kanang maong magtotoo who is spiritually mature now, kini nga itong isigutan din may tungod kini sa mark of a true believer in Christ nga karon nagkakabot na yun siya sa iyang tumong. That believer, spiritually mature believer, is constantly, persevering and persistently living sa iyang dili kasagaran nga paagis pagkinabuhi, the Christian way of life, which obviously mao'y pahimo siyang kinabuhi nga may kahulugan, meaningful, purposeful, and with definition. In short, a fantastic life.
na mo kana mo kini ang atong tumong. Ako kanang giingnan nga kining kinabuhing Kristohanon thrilling kulbahinam nga kung buot gyud nimong masinati kini na mo na atong gitunan sunara po na nimo because it's a matter of choice. Mahimugon og dili nimo panumbalingon kini. Kinamang kay kabuoton, you have a free will to use. Apan mao lagi na gyapon kini sa doktrina sa unsa kanang volitional responsibility. This is the doctrine of volitional responsibility. Volitional magud ni nara na nimo unsa imo baning tagdon, imo baning dawaton, sanong ka ba nini o imo ba lang isalikway, you see. Kay every decision we make, di man ining prinsipyo ha. In any decision we make in life, there is a corresponding result. Man na sa James nga nag-ingon nga, whatever you sow, that is what you reap. You reap what you sow. Unsa imong gipugas, mo po'y imong anihon. Na dihas pulon sa Dios gyapon na. Kamatuoran gyapon na. Nara po nagmutuo ka ba niya na o dili? Basta kay buot sa Dios unta nga ikaw magmadinaugon. Kung imong masinati unta kining atong gipanghisgutan nga kulbahinam kanang mabulukon nga pagkinabuhi. Now, so mo ni kining maong spiritually mature believer nga atong hisgutan. He is fulfilling, nagatuman siya sa unsa protocol nga plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Pinaagi sa enabling power of God the Holy Spirit. Siya nagafunction ingon nga matuod nga asin sa kalibutan og ang unsa reflector sa kahayag sa Dios. Nagafunction siya niini. In other words, he is already part of the pivot. Kung naibaw na mag-unsay pasabot sa pivot, mura ni kalig-on sa nasod. You see? Ito, timan yung katong Salmo, Kapitulo 1, versikulo 3, unsa, whatever he does, prospers. Isa kung sa iyang buhaton, mo asinso, mo uswag. Gayod siya. Kay kani siyang maong magtutuo, mananaog naman. He is a winner believer. O gawas pa ni ay mga mark of that believer. Timailan, he is a good decision maker. Makauna-una siya rationally, sensibly, and logically. Sayon na gayon ni siya to get along with. Sayon. Gaan. Nya, gawas pa niya na malipayon, kontento kining maong matang sa pagkatao. Og siya kasaligan, trustworthy, dependable, reliable. Sa laptod nga pagkasulti, ana siya integrity. Kasabot ka? Na siya ay pagka masaligan. I think that is the right definition of integrity. Pagka masaligan. Masaligan, magiging tao nga na integrity. Natural. The integrity that a person possesses is a byproduct. Now, I'm referring to ang isgutan ni believer. Magtutuo nga kanang nakakabot na sa espiritual ng pagkamtong. The integrity that believer possesses is a byproduct sa mga bertud nga iyang napanag-iyagikan sa mga pulong sa Dios nga nahimo nagyong tinuod niya sa iyang kinabuhi. Metabolized. In other words, he is a doctrinally smart believer.
Smart na gud siya. Doctrinally. Kung bahin na sa doktrina. Kidaghan mga tao ni kalibutan na believer and unbeliever nga kanang smart. Okay? Intelligent. Kanang lantip yung mga pangunapan. Dili man mga magtotoo. You see? That is the wisdom in his kalibutan. Apan, paminaw, kining atong gitunan, labihan sa pagkalabaw pa. Yan ang gipanang iyas mga tao nga labihas pagka-bright, pagka-smart, pagka-ngilkuyaw yun. Awa ra gyud nas kamayingking kung ikumparar sa imong na angko na karon nga doktrina nga nahimong tinuod diha sa imong kalag. Kasabot ka? So, mo na nga you are now, as a believer who is spiritually mature, you are considered doctrinally smart believer. So, mao mao kini ang pipila ka mga resulta byproduct sa imong pag-prioritize sa pulong sa Dios diha sa imong kinabuhi. Imo magyung yatagas pasiuna ang pulong sa Dios. It's your number one. It's your number one, not number two, not number three. Number one yung priority sa imong kinabuhi. So mo nang mangutana ko nimo, how about you? Mangutana ko nimo, fellow believer. How about you? Are you experiencing it now? Imo daw ding gisinati or nagpaingon ka pa niini nga maong direksyon? You are still heading to that direction. I hope kayo dili wa ka pa magpaingon nini o kanang wa ka magsinati nini, then let me tell you this, paminaw yung mayo. If you are not interested, kung wa kay gugma, wa kay interes, wa kay pagpanumbaling, negatibo ka, wa kay gana ngadto sa pagtuon sa Dios, kay tingali mo ingon ka mo mga tarungan ka mo pinilusupo kag ingog walgi ko'y panahon or any reason or excuse, paminaw, you are inviting misery in your life. Mao gid na. Imo lang yung gidapit ang pagka miserable, pagka alaot nimo imong kinabuhi. Kaya ang tinuod mo kini, you are just existing but not living. Kadungog ka nila, buhi ka. Apan dili gyud na mo tinuod yung pagkinabuhi. You are just existing but not living. In short, nag-usik-usik lang gyud kasi mong kinabuhi. You are just wasting your life. You are just wasting your ability and your opportunity sa kinabuhi. In short, sa laktod nga pagkasulti, produkto ra ka sa imong kaugalingong desisyon. Gusto? But again, it's never too late. Dili pag-iulay. Mo nagiingon sa akong higalang pastor, better late than never, but better early than late. Tinuod yun. So mo na nga, di man ikantong akong pahinumdum kanimo. Kini mga butang nga bahin gihapon kinis protocol nga plano sa Dios. O di man niya nakita sa atong paghisgot ni ining unsa ning atong itunan, the real keys of success in life. Og niya nakita sa ika-11 o ika-12. No. Niya pagkita sa ika-12. Grace orientation. Now, atong ipadayon ni ugma, atong hisgutan o tun-an ang bahin nas ika-13.
ugma mao ni atong ipadayon. Magampo ta. Balahan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining matamis nga higayon sa among pagpakambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat sa imong pagtugot kanamo Dios nga kami makakat-on pagdugang kamatuoran gikan sa imong mga pulong. Hinahot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Salamat. Dini nga among Bible study through the YouTube ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.